Mayong adlaw katawan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab katawan sa Zamboanga del Sur sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Salamat kayo ninyo mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako tagyod kamo nga giampo kada adlaw. Pero hangyoon ko kamong tanan nga nakadungog niining maong Sibya atong iampo ang mga mag-uuma ug mga mananagat. Ato pong iampo ang ato nga mga kargador dinha sa mga pantalan. Ato pud nga iampo ang ato nga mga sikad-sikad drivers, ingon man usab sa ato nga mga tricycle drivers. Ato usab nga iampo ang mga drivers dinha sa rural transit. Man sa akong pagtimbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat, ako pong itimbaya ang ato nga mga drivers dinha sa IBJT, sa mga pulis, sa ato nga mga nagtrabaho diha sa Gaisano Mall, labi na gayud ni Ronnie Gomez o ni Virgie Cinco dinha sa Gaisano Mall. Ako pong timbaya sa mga nagtrabaho dinha sa Pure Gold dinhi sa Osamis City, sa Novo Department Store. Ato sab nga iampo ang mga tindirog-tindira dinha sa Mercury Pharmacy, sa Elizabeth Pharmacy, dinha sa Public Mall, labi na gayud sila si Gina Reville o si Marivic Raagas. Ingon man usab dinha sa mga nanindag mga isda, nanindag mga bugas, naninda og mga karne nila ni Alchers de la Vega Meat Shop o ingon man usab sa Nikos Cafe. Salamat kaayo. O akong ipahibalo nga dunay taliabot nga kining maninda usab o kining murag manginasal kining Balamban Limpo nga ana unya sa kilid sa katedral. Busan ninyong tanan, ako mingon salamat kay ang pagdagsa sa daghan nga mga department store kan-anan o guban pa nagpakita man kini nga mitubo o adunay progress ang ato nga syudad. Ako usab di ay nga ipahibalo nga kagahapon pizza size dito kami nagbispiras kami dito sa Look, Plaridel nga atong kura paroko mao si Reverendo Padre Henry Emmanuel Reville. O ingon man usab karong adlaw mao ang kapistahan sa Santa Cruz dinha sa Look, Plaridel o atong i-install pagkakura paroko si Reverendo Padre Henry Emmanuel Reville. Busa ngadto sa katawhan sa Look, Plaridel, Happy Fiesta. O ingon man usab karong hapon sa mga alas 4 sa hapon atong ang ugma dinhi ugma kini Huwebes alas 9 sa buntag ang mga obispo sa Dupim, Dipolog, Osamis, Pagadian, Iligan ug Marawi adunay tigom nga pagahimuon dinha sa SMT. Unya magmeeting usab kami uban sa mga formators. O gini kahapon mao inig alas 4 sa hapon Mayo 8 mao ang installation nila ni Father Lanis Sereno, isip rektor sa Immaculate Conception Cathedral o ingon man usab sa iyang kaabag ng mga kaparian si Father Mario Magcanam, Father MJ Samunte, Father Jeffrey Oracion. O ingon man usab sa Pizza 9 mao ang graduation sa mga nakatapos sa theology dinha sa St. Mary's Theology dinhi sa atong Archdiocese. Doon na kitay usa nga mo graduate o nangandam alang siyang ordinasyon sa pagadiakono si Seminarian Kelly James Puyod nga taga Sapang Dalaga.
busa ngadto sa mga seminarians nga mo graduate karong pitsa 9 adlaw nga Biyernes. Congratulations sa St. Mary's Theology. O gini kahapon sa pitsa 9 moadto ako sa Danlugan agi og paghimo og nobina kay dili man ko makatambong sa Fiesta de San Isidro dina sa Danlugan, Pagadian City. Og inig Sabado pitsa 10 mao ang installation sa pagka-kura paroko ni Father Nestor Duhilag alas 9 sa buntag sa pitsa 10 Mayo 10. O dinha usab ini kahapon alas 4 dinha sa Pangabuan ang installation ni Reverendo Padre Luloy Balbuena dinha sa Pangabuan. Og sa Domingo sa mga alas 8 sa buntag Mayo 11 mao ang installation sa pagkakura paroko ni Reverendo Padre Ernest Kulanag dito sa Macalibre Alto. O ini kahapon sa alas 4 sa hapon sa Domingo, Mayo 11, mao ang installation sa pagkakura paroko ni Father Darrell Rosales inguman usab sa iyang kaabag na sa Reverendo Padre Jerry Lawrence Tautuan. O ini ka Lunes pitsa 12 mao na ang eleksyon. Mubalik kita ning adlaw Miyerkules pitsa 7 nining bulan sa Mayo. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga gahatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan muari kanako, ug ang muari kanako dili ko gayod isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako o dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako o banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tanan nga makakita sa anak og mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan o banhaon ko sila sa katapusang adlaw. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karon adunay nindot kaayo nga pagtulunan. O kini gahatag kini sa usa ka pagtulunan bahin sa Eucharistia. Ang atong Ginoo miingon, ako mo ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Dinha sa atong pagsaulog sa Eucharistia, ato di ay nga gidawat si Jesus isip pan sa kinabuhing dayon. Mao nga kita upot gayud sa pagtuo o musimba gayud kita o mudawat sa komunyon kay siyaman ang atong Ginoo ang ato nga dawaton nga mao ang pan sa kinabuhi. Ang nindot kaayo nga sulti sa atong ebanghelyo karon mao, ang muari kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Sa ato kadihay kini gapasalig nga si Jesus mao ang atong madawat dinha sa Eucharistia, sa pagsaulog sa misa. Siya ang atong dawaton isip pan sa kinabuhi. Ug kung kita makadawat kaniya, dili na kita gutumon pa, dili na usab kita uhawon pa. Sa laktod nga pagkasulti sa kinabuhi nga espirituhanon, kita gihatagan o gialimahan sa atong Ginoo aron kita mabuhi sa kinabuhing dayon. Unya, nindot kaayo ang gisulti dinhi. Giingon ko kaninyo nga nakakita kamo kanako
apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako, ug ang muari kanako, dili ko gayod isalikway. Nindot kayong mga saad, no? Kanabang, bisan kung kita makasala, bisan kung kita masupilon, bisan kung kita dili muhatag o maayo nga pagtagad pagtahod, apan kung kita makaila sa atong pagkamasalaypon, maghinulsol ta atong mga sala, mubalik sa Ginoo, muadto sa amahan, muadto kang Hesus, dili gayud kita isalikway. What a beautiful promise. What kaanindot sa mao nga pasalig. Busa ikaw nga nakadungog kanako, ayaw isalikway ang Ginoo. Kung ikaw nakaamgo sa imong pagkamasalaypon, kung kita nakaila sa atong pagkamakasasala, mubalik kita sa Ginoo, muadto kita kaniya, kay siya ang gadala kanato sa kinabuhing dayon. O kung kita muduol o muadto kaniya, dili gayud kita isalikway. Mingon siya, nanaog ako gikan sa langit, aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako. Dini atong makita nga ang atong Ginoo nagpakatao tungod kay siya nagmasinugtanon sa kabubuton sa amahan. Mikanaog siya dinhi gikan sa langit nagpakatao aron kita giyahan unsaon pagpuyo sa kinabuhi nga layo sa pagpakasala. Ug kung makasala man, mubalik kita sa Ginoo, muadto kita kaniya. Nindot kaayo ang pasalig sa Ginoo. Mikadaog siya gikan sa langit aron tultulan kita asa ang pagadulngan kanato aron makaangkon kita sa kinabuhing dayon. Una, ang Eucharistia, nga kung kita mudawat kaniya, dili na kita gutomon, dili na kita uhawon. Ikaduha, ang sakramento sa konfesyon. Kung kita muduol kaniya, dili gayud kita isalikway sa atong Ginoo. Mao nga maanindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Kay duha gyud ka sakramento ang gihatagan og dako nga pamalandong. Ang Eucharistia, din siya mingon, ako mao ang pan nga gahatag og kinabuhi og ang muari kanako dili na gayud gutomon, ang mukaon kanako dili na gayud uhawon, ang mutuo kanako dili na gayud uhawon. Og mipadayon siya sa pag-ingon nga ang lain nga pamaagi aron kita makaangkon sa kinabuhing dayon mao gayud nga moadto kita sa Ginoo. O kung makasala, we have to avail ourselves of the sacrament of reconciliation. Nga kita mangayo sa pasaylo ug ang pari nga muhatag sa absolusyon. Gitagaan sa usa ka gahom kay matud pa sa tong Ginoo, whatever I give you the keys of the kingdom, whatever you retain here on earth are retained, and whatever you forgive are forgiven them. Nindot nga mga saad, ug mao kini ang ato nga huptan. Ug ang atong ebanghelyo mipadayon nga dili gayud siya kawad-an bisag usa kung kita mudawat kaniya nga atong manluluwas. Andam kanunay, abierto kanunay ang gangaan sa langit alang sa mga mahinulsulon. Ang kaluwasan gisaad sa mga mapasayloon, sa mga nangandoy sa pasaylo. Busa dili na to kiniusikan. Dili na to usikan ang kahigayunan. Kinahanglan nga we have to grab the opportunity. Whenever we commit sin, we have to go back to the Father by asking the priest's absolution
asking for God's forgiveness. Hinaot, igsuon, nga imog yung mahinumduman, nga niining atong ebanghelyo karon, nga gihulagway ang duha ka sakramento, ang Eucharistia ug ang konfesyon, nga gibatbat dinhi sa ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 35 ug 40, na kita gidapit sa Ginoo, kay nanaog siya gikan sa langit, aron kita tultulan, aron makaangkon sa kinabuhing dayon. Tultulan kita nga sa atong paglawig, anaa ang Eucharistia, ug kung kita magsusapinday tungod sa pagpakasala, anaa usab ang konfesyon, sakramento sa Eucharistia, sakramento sa konfesyon. Igsuon, hinaot, nga imong hinumduman ang ako nga mga pamalandong niining atong ebanghelyo karon, atong ihalad ngadto sa Ginoo ang ato nga mga kasaypanan, mangayo kitag pasaylo, kay ang Dios dili sama kanato. Ang Dios kanunay nga mapasayloon, kay siya nahigugma man kanato. Bisan kita malapason, apan siya puno sa gugma ug kaluoy. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab karong adlaw, piyesta sa parokya sa Santa Cruz dina sa Look, Plaridel. Akong pasalamat sa ato nga PPC dinha sa Look, Plaridel. Ako pod nga i-install ang bagong padrikura dinha sa Look, Plaridel, si Reverendo Padre Henry Emmanuel Rebil. Busa atong saksihan o atong saulugon ang kapistahan ni sa Santa Cruz, pinaagi sa pagdawat sa bililhong lawas ug dugo dinha sa Eucharistia. Inguman usab, inig ugma sa Pitsa Utso ang ato nga meeting sa mga doping bishops, o inig kahapon alas 5 mao ang installation ni Father Lani Sereno, isip rector sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ug sa Pitsa 9 nining bulan sa Mayo mao ang graduation sa mga nakatapos sa theology dina sa St. Mary's Theologate, Gango, Ozamis City. Ug ini kahapon moadto ako sa Danlugan, Pagadian City, aron pagsaulog sa misa atol sa nobina ni San Isidro Labrador, mga alas 5 sa hapon. Sa Pitsa 10, Sabado, mao ang installation ni Father Nestor Duhilag, isip kura paroko sa Clarin. O sa alas 4 sa hapon, installation dito sa Pangabuan, Tanggob City ni Father Alejandro Loloy Balbuena, alas 4 sa hapon diha sa Pangabuan, Tanggob City. O sa Domingo, Pitsa 11, mao ang installation alas 8 sa buntag ni Father Ernest Kulanag dito sa Macalibre Alto, Lopez Haina, Misamis Occidental. Ug sa hapon sa alas 4 mao ang installation, Domingo, Pitsa 11, ang installation alas 4 sa hapon ni Reverendo Padre Darrell Rosales o sa iyang kaabag nga pari si Reverendo Padre Cherry Lawrence Tautuan. Ninyong tanan nga namati kanako, padayon kita nga muampo o musangpit sa pangaliya sa Mahal nga Birhen Maria nga ato nga gisangpit nga Birhen sa kuta.
ang pangaliya sa atong Ginoo sa kanunay magagiya o magapanalangin kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat ninyong tanan. Salamat sa Gaisano Mall. Labi na gyud ni Ronnie Gomez ni Virgie 5 din sa mga trabahador sa Pure Gold dinhi sa Osamis City, dinhi sa Novo Department Store, sa Public Mall nila ni Gina Reville o ni Marvic Raagas, sa Nicos Cafe, sa Ulcers de la Vega Meat Shop, sa drivers sa IBGT ug sa mga pulis ug sa ato nga mga kaigsuonan dinha sa mga pantalan ninyong tanan. Ako moingon, padayon kita nga mag-inampo ay kay ang pag-ampo maumay kusog nga mudala kanato padulong sa iyang gingharian. Walay pag-ampo, walay kusog, walay pag-ampo mamatay sa kinabuhi nga espirituhanon. God bless. Mabuhay tayong lahat.